Yeah, what's up guys? May buntag guys, o good morning, o di may buntag, morning diha. So Sabado ron guys, mag-vlog sa ta, mag-imutag content. Ha? Papa. Nawala na akong bata oh, kabulit na sa ni mang kwan ilaw. Be. Sipon na. May ligo na sa Inday. Ligo na Inday. Ikaw, ligo na eh. So, ligo na may guys, kay alas 7 on top. Kaya trabaho na ko ron sa Sabado ron. Ang itatag kasi mo patrabaho og mapod marag makaya nang sa lawas pa nadline. Pangpalit og gatas sa mga bugoy. Ayo. Sugay ni mo inom og gatas. Unsa naman nasimod nimo? Kana sa do bisag dako na ni gatas gyapon. Ha. Gatas gyapon nung no. Igatas ya. Igatas ya bro. Igatas ya po ni mga bata. Napay, hindi ko kay ngisi. Igatas na pagyapon mo. Ligo sa ta guys kay trabaho na taron. Trabaho wapata kahibaw asa kay assign ron sa engineer. Yo, what's up guys? So diri dito guys oh, nag-install ta og racking. Mani atong install nya mani adto ta kay alas 12 naman. Alas 12:15. So ang ilang racking diri nahiwi mo na atong gitanos nya katong tanos atong gihiwi. Ano diya? Gilinsahan eh aron siya may straight niya ug katong straight atong gihiwi mo ni atong trabaho ron so barina ta kay para mulig ko nilang racking dire para di siya matayog kaon sa ta guys sige tagyaw-yaw rin watay kaon samot atong kabuhi ani. So ang atong sudan ron kay lumpia nga 5.20 barato kay 5.20 ito ni sa kuan kalubihan opera oh kuan ang sud ginaling. Kung di magani ginaling murag nilusak siguro. Basta kaunta kay aron mahuman ta oh.